kalangitan. Ikaw ang among nga ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan.
likas. Sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulat, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Diwata inahan ang among halad, mga bulat kami sa pasalamat. Tungod sa kaninay mga pag-agat, karamang pinangkain. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa mahanog sa anak ko Espiritu Santo, ang Ginoong manaa kaninyo. Maigso natong halad kining santos nga misa alang sa atong katuyuan, sa atong pag-ampo nga ang gugma panagdait ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing o sa atong pamilya. Harumaan na kita sa pagsauloy ng santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios samahan makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Magampo kita. O Ginoo, kaluoy imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtupag lawong paghigugma. O himoa kami nga magmakunayon diha sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa mga Kristo imong anak, nga buyugariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tao way katahak sa kahingpit sa imong gahom, o gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom apan nangahas sa dili pagpanumbalin niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa, bato ka namo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong
kinahanglan usab nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasaylo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasaylo. Ikaw, o Ginoo, maayo ug mapasayloon, puno sa kaluoy, alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Patalinghugi, o Ginoo, ang akong pagampo, ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat, moabot ug mosimba kanimo, o Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay halangdon ka man, ug naghimo ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Dios. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ikaw, o Ginoo, maoy usa ka Dios nga maluluyon ug mahigugmaon, dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingia ako ug kaluy ako, ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugoon. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi,
sa atong pagkahuyang. Tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod, unsaon nato pag-ampo. Ang Espiritu mismo, mga liyupo sa Dios, alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu, kay ang Espiritu, mga liyupo sa Dios, alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Unya misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni anak kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto ug misabot og liso sa mga sagbot, sagol sa mga trigo ug unya mibiya. Sa nagkatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tagiya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangipton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kaysa inyo unyang pangibot sa mga sagbot, maapil unya kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingon kura unya ang mga mangangani. Ibta ninyo pakuna ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa atong kamalig." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil mo ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Doon ako'y pangutana. Kinsa may ninyo nakakita na og yawa? Nanabay kita yawa? Kaya usahay ka na magtiayon, ingnon man ang bana siyang asawa, yawa ka, yawa ka. Ako, wakapod. Apan, kung atong tanahon sa karaang kasulatan, o gani sa bagong kasulatan, ang yawa magpakita. Kay bawta nga si Kristo, nagpakita niyang yawa, o gitintal siya. Apan karon lisod, kung makakita tagyawa, pangitaon. Apan, ang atong Ebanghelyo karon maigsuon, nagpakita nato nga hangtod karon doon na gyapoy yawa, pero dili na makit-an. Ngano man, sa atong Ebanghelyo karon si Kristo naggamit og sambingay. Sa English kaning sambingay gitawag ni parables. Parables are ordinary stories with heavenly meanings. Sa atong Ebanghelyo, iyang gigamit ang uhay, the wheat and the weed. Tungod kay sa panahon ni Jesus, kumon man kay ni nga makit-an o mao pud di kasagaran ang trabaho sa mga tao. Mugamit siya og sambingay, mga ordinaryo nga istorya aron dali masabtan
o iya pong butangan o mga heavenly meanings or moral lesson. Sa Ebanghelyo, naghisgot nga dunay wheat and the weed. Kung sa may atong pamalandungan sa Ebanghelyo karon in relation to evil in today's context. Number 1, 3 things. Evil appears to be good. Muna yung una. Gingon sa atong Ebanghelyo nga dunay usa ka weed. Ang weed special kaayo kay gigamit sa pulong nga Greek zizenia, darnel in English. It is a very specific, unique kind of weed nga kung gamay pagani siya di ka kibaw nga weed din na siya sagbot di ay mudungan siya tubo sa uhay. Apan inikadako na niya anha nakamakibaw nga sagbot di ay. Initubo niya, you will realize that it is not a wheat, but rather it is a weed. Makailad. Inigamay, ura-ura, o wheat. Inikadako, you will realize that it is a weed. Sagbot. Evil appears to be good. Nga sa atong kinabuhi maigsuon, di ta kaybaw nga gigamit na dahil sa yawa, instrumento na dahil sa yawa, pananglitan. Kana bitang cellphone, kitang tanan na may cellphone, maayo man ng cellphone. Pero sahay gamito na sa yawa ang cellphone. Labi nagwali ang pari, kunya mo vibrate, matintal kag tan-aw. Wa na, natintal na ka. Kana bitong estudyante, di ba, magtuon kay di kagabi unta. Sus, tan-aw man ka og salida kay finals man sa World Cup. Or ganahan yung motiwason ang Netflix, adi nakakatuon. Kay gigamit sa yawa ang imong gadget aron di ka katuon. Because evil appears to be good. Sama bitaw ng pagkaon kitang tanan ganahan kita mo kaon, di ba? Maayo man ang kaon kinahanglan pud ta mo kaon. Pero gamito na sa yawa nganuman. Biskang busog na ka, mukaon pag yun. Biskang busog na ka, mukaon pag yun nga ang uban di na noong kakaon. Kasa anong ka o gluttony. Evil appears to be good. Maayo, pero usahay, di takabantay, gamiton sa yawa. Ilan-ilaron na ita. Number 2, evil uses our weaknesses. Sa atong Ebanghelyo karon gingon nga, ang amo, nagtanong siya o uhay. Apan pagkagabi, samtang nga tulog ang tanan, dunay kontra nga nagsabod o sagbot. Maayo man ang pagkatulog. Pero kung atong pamalandungan, usahay, kung magpakabuta, bunguta, kay naatay mga weaknesses, maunay entry point sa yawa. Aware ba ta sa atong mga weaknesses? Na uban, di ba? Giingon sa panultihon, the way to a woman's heart is give her food. Kung ang iyang weakness ice cream, baka nag-ice cream, mawa na ang iyang sapot. Usahay ang atong weakness. Kung atong weakness katulog, mao na, pakatulga, dili na kamata. Matug na sdayon. Kung sa may atong mga weaknesses, kanang gitawag bitaw og Achilles heel. Usahay nindot man ang atong mga achievements sa kinabuhi. Pero usahay gamiton sa yawa ang atong achievements tungod kay ang atong weakness kinahanglan man ta daygon and we become proud of what we achieve in life. Naatay mga talents, maayo man ang talents. Pero usahay mo na gamiton sa yawa aron kita we become superior
from other people. Laylain ta og weaknesses. Pero bantay kay mao na ang iyang entry point. Usahay ang atong weakness, makakita kay tag sayo, makita kay ta nga dili mamao, gamito na siya wa. Instead nga atong kurian, gamiton daayo na aron kita saputon, aron maguba ang atong adlaw. Sama sa usakainahan nga gisapot pagpadog anhi dinhi kay ang anak dugay ni mata. Ikatulo, evil distracts. Gingon sa Ebanghelyo that the weed and the wheat grow together. Apan sa ilang pagtubo, ang sagbot nakadistract sa pagtubo sa maong uhay. Ang yawa di ay, ang buhaton, wag tangon ta sa focus. Ang trabaho sa yawa, ang pag-distract. O dili garantisado, nga bisag naata sa kapilya, naapilta sa santos nga misa, naagyapong yawa. Kanabitaw, nagtanaw mo na ko, yahuman naminaw, kunya nagduka-duka na, yawa na naganana sa inyong mata ba? Tuog na diha. Yawa na. I-distract man ta. Nagtuo mo nga giduka-duka ra mo. Wa na, gi-distract mo si yawa. Kasuway bitaw mo nang mag-ampo ta. No, amahan na mo, anak ka sa langit. Sama lagi diha. Himaya samahan og sa anak Espiritu Santo. Gi-distract. Kana magbuhat nagmaayo, unya i-distract ta, buhat mo na si Hawa. Kaya ano man, because the evil will always tempt us to stop doing good. Ug madata ni ana, mawa na ta ni ana, mapalayo ta sa Ginoo. Mo nang ma-distracted ganita, ingna dayon pahawa Satanas. Kay di ko magpadaog kanimo. Mao nga maigsuon karong panahona, satol kayo ang existence sa yawa nga usahay dili na ta makabantay. Ako maning gihatag sa mga members sa Oasis of Love nga example. Kaya ang yawa iya magyud kang pakgangon. Kana bitaw karon ni simba ka karong Domingo ha. Sunod Domingo gani, ang yawa mo balik pagyud kay karon kisa may nag-uol karon. Ang yawa kay napildi man, naabot man ka diri sa simbahan. Pero sunod Domingo giingon, ang yawa mo balik with his warriors and military and legions. Pugnan jud ka. Inig sunod Domingo gani bantay. Pugnan ka sa yawa. Kana bitaw inig mata nimo ba? Ay, sakit mang tiyan, di na lang kong simba, yawa na. Kana bitaw sunod Domingo, nya human, imbitahon ka kay mga ligog dagat, nya adi lang kong simba, nya imong i-justify, yawa na. Whatever blocks you from going close to the Lord, that is the work of the devil. Mao nga tanawa na imong tapad, memorize sa iyang naong, wa na gani na sunod Domingo, nayawaan na na. Mo nang bantay-bantay. Kay usay sa tungunahuna, we tend to justify nga dili pwede ay ang exempted, but deep inside we are already tempted. Usay kani atong justifications, ang atong reasons, buhat na sa yawa. And so, be vigilant. Be careful, because the work of the devil is so subtle that sometimes we are not aware that we are already tempted. Mao nga kaning atong ebanghelyo karon, practical kaayo, reminding us of the existence of the devil in three things.
three ways. Number one, evil appears to be good. Number two, evil uses our weaknesses. And number three, evil destructs. Manindog palihog. Nagato kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, ginaksamahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binuhat ug sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tug kanato mga tao galang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas si kanhi Maria nga ulay ug nahimong tao. Tug kanato gilansang siya sa cross sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misika sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Ato'y padangat kato sa Ginoo atong panglipo sa atong pagingon, amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, ginasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nagdumala sa atong kalibutan, makakatuon sa tiningog nga pagpamuhat sa ingon makaput ang kalinaw, ang kating usbawan ug ang hustisya. Magampo kita. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo o makasinati sa kalinaw sa kaupayan diha sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Nga imo tang himuon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang mga matuuhong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo nga among mga pagampo karong adlaw, magpunting unta sa among kinabuhi nganha sa imong anak si Jesucristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan.
Maigsoon pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawat nto sa Dios samahan makagahom sa tanan. Ginoo, ikaw naghatag ka namo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihadadalang sa imong dungog ug himaya. Magdalaon ta og dugang kaluwasan na lang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ing mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namong imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Biyanhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pakikigalak kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa, uban sa mga mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa dalang kasantos, si padalay mga espiritu pagsantos ng mga gasa, ay may makini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. So pasakit sa kagalingon, mikwa sa iyong pan, mipasalamat kanimo, mipika sa miyata niini ngadto sa mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikwa sa kalis, may pasalamat kanimong pag-usab. Miyata nini ngadto sa matinunan o mingon. Dawata kini o panginom kabungatanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bautunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanima mahan ining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay makaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug molagad kanimo. Hibaw kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Hibaw nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinunumi usa mga mong maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, wang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, hibaw kaming ayan makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos na ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Gades ni Kristo na kasi mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato ipakita ang atong pag-inigsuunay. Sa kalibutan, taluin kami, hatawi kami sa kalinaw. Kini ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Unidog palihog. Magampo kita, o Ginoo nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamong bagong kadasig, ingon man magdalaon ta kanamong bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpanguli atong hinduman ang lihok sa yawa in three things. Number 1, evil appears to be good. Number 2, evil uses our weaknesses. And number 3, evil destructs. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ni Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadal ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.